Because the most important things in life deserve nothing less. MX3 Coffee Mix, my choice. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Ang dili maminaw o magpatalinghog sa iglesia, isipon nga usa ka maniningil sa buwis kung makasasala. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, kini ang inyong sulugoon sa maong tulumanon, kahayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Donduyano Senior alias Veritas, magkauban sa gihapon ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, kasamang radyoman Danny Luod, kasamang radyoman Tax Ilumba, o sa gihapon mo pasiuna ta og pagtimbaya sa atong amahan dinhi sa istasyon. Ang atong station manager, kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban ang yun sa iyag yung tibuok stop dinhi sa maong nga sibihanan. RMN Dipolog. Dili lang natuhingan lang tagsa-tagsa, no? O gusab, labaw sa nga tanan, ang atong espiritual nga amahan, ang bikar sa Dios, representative sa Dios diri sa atong diocese, no? Diocese of Dipolog. Okay, ang atong talahurong obispo, Most Reverend Severo Caermari, nga mao'y nag-preside kaganina sa Santos nga Misa, nga nanugad gyud sa atong katedral, no? Diri sa Dipolog. Most Reverend Severo Caermari, D.D., Conductor of Divinity. Okay, atong pagyukbo kaniya. Uban na sa tibuok yun niyang mga kaparian nga mialayon o mitabang kaniya sa pagpangamahan dinhi sa ato nga dapit, no? Sa Diocese of Dipolog. No? Sama pananglit sa ato yung Diocesan Spiritual Bible Director, Reverend Father Ramil Kurong, o gusab ang pikar na to, no? Sa parokya, Reverend Father Ruin Rui Salvo, o ang atong YouTuber nga amahan, okay, Father Leonilo Dagpin Jr., nga daghan kay tag mapupo nga reflection, no, sa iyang YouTube, no? Muna nga akong i-recommend, no, ang YouTube ni Reverend Father Leonilo Dagpin Jr., no? Para pahinumduman ta kanunay, no? Unsa gyud ang atong pagka-Kristohanon. Okay, atong pagyukbo nila tanan, no? Ug sa tanan nga mga kaparian nga wala masakop sa maong diocese, no? Nasakop man o wala, no? O kininyo nga mga nagtanaw ron sa live stream, sa mga listener pod, no, sa AM, FM ba yan, no? Sa radio, akong pagyukbo, pagtahod, kininyo nga tanan. Okay. O sa gyapon ako moingon, maayong adlaw sa Ginoo.
O, no, sa pabayan nalimtan na to. Okay. Pasensya kung sa'yo nalimtan, no, sa atong pangatahuran. Okay. Now, unsa man taro, no? Pizza 31, no? Katapusang adlaw sa bulan sa Hulyo. July 31. O belated ay happy anniversary sa atong mga igsuong INC kun mga Iglesia ni Cristo, no? Matag July 27, ilamang sa ulugo ng ilang, ambot ikapila na nila ka anniversary, no? Wa ko ka monitor po sa mga balita kay na focus busy kay ko sa balay ra yun. Okay? Okay. Na po'y katuyuan, no? So, mao na atong bisan, no? Wala ta masakop sa maong tinuhuan, bisan supak ta sa doktrina sa atong mga igsuong INC kun Iglesia ni Cristo, but sanglit mga igsuon nato sila, angayan sila sa atong pagtahod, no? Okay, mo respeto gyapon ta, no? Bisag supak ta sa ilang baruganan sa pagtuo. At the same time sila pod ga respeto pod nato bisan supak sila sa atong pagtuong Katoliko. So nindot kaayo nga naay pagrespetuhanay matag usa ka pundok, no? Magdebate ta, magsungi ta, magpadayag ta sa atong baruganan nga di ta magparihas gani usahay ay di kay usahay sa makadagang higayon, murag ma-misinterpret na ta nga gaaway. Okay, nga gaaway ta. Pero actually, wala ta mag-away, no? Okay, siguro lahi-lahi lang ta og expression, no? Sa gugma nato sa matag usa. Mao na nga ang uban mo yun, gaaway naman na sila, gasiningitay na gud. Pero for me, sa lawom na kong pagsabot, no, wala tao na dili na siya pag-away. Siguro tingali na ay maka-interpret tag ingonana, pero ako dili na ko sabton nga away. Kung magdebate ta, bisag magsiningitay na gani. ako nang sabton yun o gugmar gihapon na, pero medyo lahi lang, kakaiba, no? Kakaiba nga gugma, no? Kay muraman gaaway tanawon. Pero naapoy lantugi, naapoy debate nga dili nimo makita nga gaaway, no? Makita gihapon nimo ang gugma, no? Art man guni, debate is an art. Kung ang imong arte o kana imong drawing, for example, nindot kay tan-awon, ma-appreciate ko na sa mga makakita sa maong drawing. No? So inana pod ato mga lantugi debate. Kung maayo na to pagdebate, unsa may maayo nga debate kanang naipagrespetuhanay, makita gihapon ang gugma taliwala sa dili parehas og baruganan, di ba? Kanang dili mo gamit og mga pulong pagpasakit personal, dili mo atake personal nga focus ra gyud sa issue. Dili magsininggitay. So kana murag ko na siya, common na siya nga dagway sa debate nga formal, dayon ma-appreciate ko na sa tanan siguro. Bisan man gani siguro sa atong mga kaparian, kung magdebate ta nga makita ang gugma na ipagrespeto, ma-appreciate ta sa atong mga kaparian, no? Sa makadagang higayon, ang grupo nato sa panalipod sa pagtuo kung CFD nunay, unapoy pipila ka mga kaparian nga makasaway nato, kay dili pod siguro maayo sa ilang panglantaw gyud ang atong sistema sa pagkigdebate, no? Pero kung makita nila nga ang atong pagdebate ana ang gugma gihapon, I don't think so nga ilang sawayon ang atong kausa, no, sa panalipod sa pagtuo. Ako dili ko perfect ani nga nga kaning sa ni pamaagi, no? Sige gihapon ko kasipyat, mo init gihapon ko. Pero naningkamot ko nga unta mo makat-on gyud taon sa gyoy maayo nga debate. Para makahatag tag example og masunod pud sa uban. Masunod. Kay kung magsige lang tag debate nga sininggitay nga murag gaaway gyud tanawon, mo po ni maawat sa uban kay unsay makita mo may awaton. Di ba ang mga bata unsay makita sa ginikanan awaton. So kung magdebate ta nga dili magsininggitay na agyoy pagrespeto sa matag usa, walay kanang gitawag og dirty tactic. Focus lang yun sa topic. I don't think so nga ang atong art, kay debate is an art man. I don't think so nga sa wayon
ni sa mga viewers. Pero nada ito'y gaingon nga veritas nga nung wa naman ka mag-appeal sa sangka. Hulata lang ninyo. Hulata lang ninyo. Ilang ko musultig kanus ako mo resume mo balik, no? Sa sangka. Depende po sa pagtugot sa kahitasan, no? Kung itugot pa niya nga og maka final ko ano ta, huna-huna nga mobalik ta. Okay. O naapa ta. Okay. Usahay namagoy mga sitwasyon po nga nagplano ta nga mobalik unya kay gikuha naman ta, manawa kita kabalik. Okay. So depende na no sa pagtugot pud sa kahitasan. Okay. Kay maabot ra na no kay gihigugman ako gyud ang dialogue sa pagtuo. Whether debate o bisan unsang sistema sa pakig-dialogue, diskusyon. Kay nagtuo ko nga ang debate usa ka balaanong buhat. Kung kini mabuhat nato sa insakto gyud nga procedure no sa nga pamaagi. Pero kung magdebate ta nga murag gyud gaaway, murag layo pa gyud ta ana. Layo pa ta sa unsa gyud ang gusto sa kahitasan nga makita niya nato. Di ba? So mao na karon akong kutlo man to pag-una, pagsugod gyud. Gikutlo na ko ang unsa ganito? San Mateo Kapitulo 18 tudling 17 hangtod sa 18 nga naghiskot ang maong mga tudling nga ang dili kuno maminaw sa iglesia pagaisipon nga usa ka publican, hidden man o kubrador sa buwis ngano man nga giingon man sa Ginoo na nganong naluwatan man na niya nga pulong nga ang dili kuno maminaw sa iglesia o sa simbahan pagaisipon nga maniningil sa buwis. Now, masabtan na to na kung kahibaluta sa background anang maniningil sa buwis sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Ang maniningil sa buwis kung tax collector sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo na communalis na siya nga mga limbungan. Nagpractice og dili insakto o maayo nga pagpangulikta sa buwis. Di man daotan ang pagpanguliktang buwis kay ang atong gobyerno naa man po'y authority, gitagaan man po sa Dios o authority ang atong gobyerno nga makapangulikta og buwis para aduna po'y magamit diya sa ilang pagpangalagad nato. Kaya ang atong gobyerno gitugot na sa Dios kay mo na partner sa simbahan sa pagmatuto sa katawhan. Ang simbahan mao ang nakapokus sa spiritual side nga bahin sa tao o sa kalag sa tao, mao na ang simbahan. Unya ang gobyerno pod gigamit sa Dios sa pag-care sa atong kalibutanon nga unsa ni kinabuhi. Di ba? O mao na nga naitay gobyerno para mo amuma nato sa mga butang ni as kalibutan. Dapat yun kanang gobyerno og simbahan united gyud unta na. Di ba? Hindi gyud unta na magsinumpakyay pero kay di man gyud kalikayan pod kay kining atong dula sa kalibutan mura man pasol kung dili ta makatunong sa unsaon pagsulbad ang pasol, sige ra gyud tag sinighagay, sige ra gyud tag bahin-bahin. Dili na to makuha ang target ba nga gipangita sa pasol. Dili gyud pod na masulbad ning atong mga apan sa atong kalibutan. Pero I think nga moabot ra ang panahon nga masabtan ra gyud sa gobyerno ang simbahan. The moment nga mo abot na ma-united na og balik. Kung mayon kog ma-united kay nahitabo man gito sa una nung naagay panag-usa ang simbahan ug ang estado. Labi na tong panahon sa mga katsila sa una. Pero aning nagdaghan ang mga protestantismo, dahil naanay freedom of religion, so mao na nga gikuha na. No? Gi-separate yun ang kining kagamahanan, estado o ang simbahan. Pero sa una, okay, giusara yun na. Kaya ang purpose ko na nga maghiusa yun.
bisag lain ang gobyerno, lahi ang simbahan, nakapokus ang gobyerno sa kalibutan, ang simbahan nakapokus sa kalagnong kinabuhi sa tao, apan dapat yun na siya united. Dili yun na siya magkuhan. Pero karon kay agi aning freedom of religion, nakahigayon ang kanang gitawag ni Pope Benedict XVI gani nga problema ron sa atong kalibutan. Natagaan og luna ang kanang gitawag og dictatorship of relativism. Kanang problema ni siguro mo kahibalo nga ang dictatorship of relativism problema yun na sa kalibutan. Unsa man ang dictatorship of relativism nga kanang ang kuan ba kanang truth ba lahi-lahi og hitsura, lahi-lahi og dagway nga mao na nga adunay pagrespetuhanay sa lain-laing relihiyon kay ug unsa ila amo po na ila ang truth. Dayon sa to pa lain-lain ang truth ug kay lain-lain ang truth both respetuhan. Nganong danger gyud na sa atong kinabuhi gyud kay kung mainsakto gun ng dictatorship of relativism, mura man gun siya tamis kay na siya kay respetuhan na sa lain-laing religion gud. Unya, mo po na ilang truth, mo po ni among truth lahi-lahi. Unya, ang bikil gud ana nga pagtuo tungod kay unsaon man nimo pag-reconcile ana nga naay grupo moingon nga dili Dios si Kristo. Ang nagtuo kuno nga Dios si Kristo sayop na. Dayon naapoy parehas na gagamit sa Biblia na moingon nga ang day of worship diya sa usa ka semana ang espesyal ana nga adlaw sa pagsimba Sabado gihapon kadto gihapong Jewish Sabbath. Kana kunong transformation nga itunong na og adlaw sa pagkabanhaw, violation of the law. Di ba? Mo manggali nga na ako'y debate ana diri sa akong hingala, no? Di lang nako hinganla, no? To respect him, no? So, mao na nga naay gipanghawiran pud nga mga tudling, naay mga rason pud. Dayon magtimbang-timbang dayon ta og asa gyud ang insakto ana. Di ba? So, og moingon kag husto na puros kay relativism lagi, mao na truth sa SDA mo, po ni truth sa Roman Catholic, equal ra na nga truth. So, mulutaw nga kung atong balansihon, daghan day ang Dios. Ano man, kay lain-lain gud og teaching. Di ba? Mulutaw. Kung usara ang Dios, usara pod ang set sa teaching ana. Og di na magsinumpaki-ay. Kay kung moingon ka nga ang mga teaching magsinumpaki-ay, so, mao de na ang Dios di ay Dios sa pagsinumpaki-ay. So kung moingon tag ang Dios sa panaghiusa, so mahuna-huna na to nga ang mga teaching di gina magsinumpaki-ay. Di ba? Now karon nganong ako ning gisgutan. Kay ang Ginoo sa Juan 17:11 nag-ingon man gyud siya, no? Amahan mausa unta sila maingon nga ikaw ug ako usa. No, particular ang Ginoo pa naghiusa. Nya na bagoy pa naghiusa nga ang uban moingon nga okay ra biyaan ng Katoliko. Di ba? Kay ang kikinahanglan ko ara man gyud personal relationship ni Jesus Christ. Unya ang Katoliko parehas nako moingon pod nga dili biyan na, no? Kung maayo ang atong relationship sa Ginoo, natay personal relationship sa Ginoo, kinahanglan naapod tay relationship sa iyang kingdom nga mao ang church. But pasabot ang pagkinabuhi nato sa atong pagtuo sa Ginoo, kinahanglan musubay pud ta sa unsay gitudlo sa iyang church. Kay nag-establish man siya church. Unsa man na nga moingon kag I love the king but hate his kingdom. Di ba? Kung nahigugma ta sa hari, kinahanglan mahigugma pud ta sa iyang gingharian. No? So way ra gud ninyo kay naamong koy mga fundamentalist moingon nga si Kristo ra gyud mudawat lang ka ni Kristo personal nga mangluluwas, sakto na wa na kinahanglanan ng religion o simbahan grupo. Kay mga tao ra na makasasala man gyapon na, mga pari, mga pastor makasasala ra man gyapon na. Di na kinahanglan. Jesus ra gyud. Unya kay si Jesus nag-establish man gyud og grupo, simbahan, assembly, gingharian kining gitawag na tug religion.
James 1:27, Santiago 1:27 na ito'y born again ang utanan nako asa mabasa nga ang Christianity religion. Nasa James 1:27, Santiago 1:27 nga ang Christianity usa ka relihiyon. Napo na sa 2 Timothy ba 3:16 o 1 Timothy 3:16. Sa malimot ko kay ko particular og memorization, no? Og bersikulo. Kay panahon gali sa mga apostol, dili man sila kuan kanang makamemorize og teksto unsa po'y memorization nila nga wala man nila pa man butangig chapter og verse ang kasulatan sa ilang panahon, di ba? Kay sa history ang mga obispong katoliko naman ang gauna-una pagbutang og chapter og verse ana. Panahon sa mga apostoles ang ilang kasulatan katupang Old Testament kay wa pa man sila compiled New Testament kay hinugong pa mang panulat wa pa gitapok mao na nga ang ilang ready-made kasulatan katupang Old. Unya wala butangig chapter o verse. Di ba? So magwali ang mga apostol diretso ra gyud binaba. Di ba? Wa gyud kapitulo, bersikulo pares ni the late Eliseo Soriano, di ba? Kapitulo, bersikulo gyud. Pero si mga apostol dili ingon ana magwali kay wala pa butangig chapter o verses ang kasulatan niadto sa ilang panahon. Nawahi naman. Di ba? So mao na nga usa ra gyud ka set of teachings og ang pangutana kinsa may naka tudloan na ron nga kinahanglan maminaw gyud ta ning simbahan na kay sa Mateo 18 17 hangtod 18 nag-ingon man si Kristo nga kinahanglan maminaw gyud ta sa iyang simbahan. Di ba? Kay ang iyang simbahan gud matud pa ni Pablo, lawas man ni Kristo, mystical body of Christ. So kung maminaw ka sa hari unya di ka maminaw sa iyang lawas, nga gitagaan niya authority sa binding and loosing na sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot nya ditsuhanay gyud tas Ginoo. Di ba? Nga gitagaan man niya authority ang iyang simbahan. Sa laliman ka, tawgog makasasala gud. Oh? Tawgog makasasala. No, by the way, ngano to nga gitawag og publican o tax collector ang dili mo maminaw, dili mo tuo sa simbahan o iglesia? No, ngano tawgon tungod kay gitagaan niya authority ang iyang simbahan diri syuta. So dili day kay pulong sa Dios ra gyud nga nasulat kining Bible lang. Mo nang ako supak gyud ko anang maingon nga Bible lang gyud ang authority. No way. Kung Bible lang ang authority, nganong nag-ingon man si Kristo nga, ang dili maminaw sa akong simbahan, isipon nga makasasala. Kay katong tax collector, gipasabot dito, makasasala man. Kay sa ilang panahon, ang tax collector, makasasala yun. Diba? Oh. So, kung dili kuno ta maminaw sa iyang iglesia o simbahan, isipon nga makasasala. Sa ato pa, mahuna-huna na to, nga kini di ang simbahan kong manudlo, mura na daig Diyos po nanudlo. Di ba? Kay ang Diyos na may makajudge nga makasasala ka o dili. Di ba? Unya nga nung masabot man sa Mateo 18:18 nga ang simbahan makaingon po makasala ka. Kung di ka maminaw niya tawgon kag makasasala. Sa to pa ang tingog di aning simbahan na tingog di sa Dios. Di ba? Logic ba? Sa Lucas 10:16 niingon si Kristo, ang naminaw ninyo akong simbahan, ako lang gi-paraphrase para masabtan diretso. Ang naminaw ninyo sama ra nga naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, wala usab minaw nako. So, ritsuhanay gyapon as Ginoo. Then labi na tong sa Juan 20:19 hangtod sa 23 nga ang iyang mga lideres kato pa mga apostol o sa una apostol. Then karon mga obispo man ang successor, di ba? Oh, ang dili kuno pasayloon nila, dili pod pasayloon sa langit. Basaha ra gud Juan 20:23. Ang dili kuno maminaw sa mga leader sa simbahan sa pa mga pare sa una mga apostol. Oh, di ba? Ministro o pare, maura man na, oh. Ang dili kuno maminaw sa iyang mga pare o mga ministro, isipon nga makasasala. Dayon unsa pa? Ingon, ang dili nila pasayloon, dili usab pasayloon ako. Sa kana din giingon sa Juan 9:1 ba na 1:9 nga isugid atong mga sala sa Dios, ang buot day pasabot ana isugid natos pare o ministro. Kay ang dili kuno pasayloon nila, di man pud pasayloon dito sa langit. Di ba?
So sa ato pa, ang mga pari diay o ministro sa Dios, spokesman sa pagpasaylo sa Dios. So kung di ka modulog pare, di ka mangupisal, di unsaon mo pag-ingon gipasaylo na ka. Siguro maingon ka, gipasaylo na ko sa Ginoo. Okay, nangayon kong pasaylo niya. Nya unsaon nimo pag-apply ng Juan 20:23 nga ang dili kuno pasayloon sa mga ministro sa Dios, sama sa mga apostol, mga pari sa atong description ron o ministro, di ba? Ang dili kuno pasayloon nila, di pud pasayloon sa langit. O mo na nga naay sacrament of confession ang tinuod nga simbahan. Di ba? Lahi po tong magpinasaylo ay tagsa-tagsa tas atong mga sala. O obligado man ta. O tanan. Nga mo pasaylo gyud sa atong isig kaingon. Pero kanang Juan 20:23, sacrament of confession na nga gi-administrar og mga ministro o pari sa Dios. Kay naaman sila option nga dili mo pasaylo. Di ba? Ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon sa tupa, murag Dios sila diri yuta. Kay ang Dios ra may pwede mingugag adi ka na ko pasayloon. Di ba? Oh, gahom man na sa Dios nang mo pasaylo og dili mo pasaylo. Kay kita tanan tagsa-tagsa obligado man gyud mo pasaylo. Di ba? Oh, pero ang mga ministro sa Dios, iyang gitagaan og press iyang gahom nga pwede mo pasaylo, pwede po di mo pasaylo. Na Juan 20:23, unya mao na gihuptan sa mga pari na toron. Mao na nga kung atong mga pastor mahadlok anang kumpisal, dili na mao ang tinuod nga simbahan. Kay ang ilang mga pastor wa man day authority nga mo pasaylo og mga sala sa mga tao. Di ba? Pero ang tinuod nga ministro o pare, Juan 20:23, makapasaylo og sala diri sa yuta, dili non sa ilang ngalan sa Dios. Di ba? Kay ang mga pare sa ilang kagalingon di kapasaylo. Pero kung ang Dios mo gamit nila, makapasaylo sila. Sama sa silhig, dili kalimpyo kung di gamiton. Di ba? Silhig suway ra go nag butang na ng silhig dia, psag dia, makalimpyo go na. Pero kung gamiton na to, ay pa makalimpyo. Iyon anabod, ang mga pari na to di na kalimpyo sa atong sala. Pero kung gamiton sila sa Dios, Juan 20:23, makapapa sila og sala. Di ba? Murag silhig yun ang pare. Di ba? Mayroon ka, bulingon man ang pare. Bulingon man po ng silhig. Di ba? Prayas ra good. Di ba? Now, karon wa ko ka adto gyud kay wa naman tay oras. Ako unta i-discuss diri ang magisterium. Kay mauri gini kulang nato kung makasabot ta unsa ng magisterium, ma-unite gyud ta. Kay mura na siya ang tukbang ana sa atong gobyerno, Supreme Court. Mao ni nakaligtaan nato, mao nang magbahin-bahin ta, idya-idya. So ako ni i-discuss sunod Domingo pohon. Okay, hangtod sa sunod natong bugtaw, kini inyong igsuon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Tatak RMN. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya na ay double whitening sa papaya extracts with vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka